Malampuson nga gipahigayon ay ka-13 nga semana sa Farmer Field School on Corn Production and Management dito sa Sitio Magawa, Barangay Bulunay. Gibidahan kini sa espesyal nga isgutanan kabahin sa agripreneurial mind setting. Si Mr. Carlo J. Bert Cardente gikan sa ATRRTC 11 mo'y nagtanyag sa mga partisipante og bililhon nga tambag. Giawhag niya ang mga mag-uuma nga dili lang tan-aw ng pag-uma, isip tinguha sa pagkaon sa pamilya apan isip usa ka balugtarong panginabuhian og negosyo. Ang programa kabahin sa usa ka season-long training ang gipahisugdahan sa Municipal Agriculture Office uban sa suporta sa Department of Agriculture ug sa ATRRTC 10. Tumuni ini nga palig-on ang pagkaon sa komunidad, mapadako ang kita sa mga mag-uuma ug mapasiguli ang kahigayonan sa agribusiness dinhi sa lungsod. Tungod sa aktibong pag-apil sa mga mag-uuma ug sa kanunay nga suporta sa mga partner agencies, makita nga tinud-anay nga paningkamot sa komunidad sa paghatag kahibalo sa lokal nga mga mag-uuma ug pagpalambo sa produksyon sa agrikultura. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si Linal Jubon Balakwit sa Philippine Information Agency, Bukidnon. Philippine Information Agency Updates.